Handumanan sa kaawit. Maayong adlaw kadiyong tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Joyce. Si dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Bakit ba? RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba na siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Negros Occidental. Ang atuman sa tampo nagdasangan nga Joyce. Ay, salamat. Pila na lagi kaadlaw nga akong kuwang. Mahuman akong apprentice din sa barko. Miss? Oh, yes, sir? May tuyo ka, sir? No. Nidoon ako nimo kay nagkinuktok mo ka din, eh? May gihuna-huna lang ko, sir, uy. Di ay. Naguna-una kasi mong boyfriend? Ha? What, sir, uy? Unsa ka ito yung name nimo? Joy, sir. Okay. Sige, Joyce, ha? Mag-roving pa ko. Sige, sir. Ay, kagwapo kita, sir, Raid, uy. Ops, mangtani mo ha? Nakakita ko. Nung sa ka diha? Grabe kay ka nakatutok ni Sir Raid, oy. Gwapo kay siya, Bash, no? Gwapo lagi. Nga dili man na ato. Mausab. Ay, ibog-ibog diha, besh. Concentrate ta sa tong pag-apprentice dinhi. Kaya pila ka adlaw, balik na sa tag-eskwela. Ha? Uyab? May uyab na ka? Wa pa taon, sir, uy. Aptik sa gada. Tinuod bitaw, sir. Wa pagit ko'y uyab. Kuha pa nimo? Ba kay uyab? Strict ang parents, sir. Mao di ay. Bitaw, Joyce. Sakto sad. Concentrate lang gid kasi mo kipag-eskwela. Unya na nang uyab-uyab. Kun ulampos na ka. Uy, nagtiksanay sila sa iyang uyab. Sir, ikaw man ko di ay na. Nagtiksanay mo si mong boyfriend, oh. Pag sure diha, sir, uy. Wa man gani signal. Abi na kong nagtikstay kasi mo uyab. Kinsagot tayo akong textan, sir, nga umang ko'y uyab. Promise? Wa kay uyab? Promise, sir. Wa, gyud. Sige. Wa man ka ha. Ay, salamat. May signal na, gyud. Pagka-Facebook na gid ko. Husto. Akong i-search si Sir Raid, Unya, ako din siya i-add. Ay, salamat. Iyo kong gi-accept. Ay. Oh my God. Iyo pa yung kilike ang ako mga post. Ay, kagwapo gid niya, oy. Dali aras adlaw, oy. Mahuman naman din among pag-apprentice ron. Uy, hala, si Sir Raid. Good morning, sir. Good morning, Joe. Manaog mo ron? Yes, sir. Sige. Ingat. Thank you, sir. Ikaw po, sir. Ingat sa inyong biyahe. Adlaw-adlaw. Salamat. Naunsa man ko, eh. Duha na kasi man, sugad ka na naog ko sa kisakyan ng mga barko. Pero, nagsige naman hinuon ko kuna-una ni Raid. Naunsa man ko. Nabuang na kaday? Ayaw ko nga naabash. Sakita sabi mo manulti, uy. Usab day tawag ni mo anak, be. Nga na magsige makaghandom atong staff sa barko nga atong gi-apprenticean. Nga sure magyug ko nga wa to magunahuna nimo. Besh. Hoy, besh. Concentrate tag-eskwela, no? Aron makakita tagmayong ugma. Kumusta na ka si Raid, no? Husto. Mag-online ko, Bi. Akong tan-aon ko nag-online ba siya? Buwa man siya mag-online, uy.
suwayan ako. Mo-message lang ko niya. Mangumusta ko. Hala no? Ni message ka niya? Unya wa mag-online? Nga nung manggudi ay ba? Kung mag-online siya, ira man tumabasa. Bala ka, oy. Sikig pa ka po ang anong lalaki nga. Layo kayo niya. Ay, ambot ba, besh, uy? Gimingaw man ko dira, besh, uy. Hala no? Besh, ay kalimot no? Walang naging kayo. Ay, naunsa man ko, uy. Ay, si Raid naman lang ni Perming nga sa kuna-una. Mao ka ning kitawag nila og gugma. Ay, Raid, please, pag-online na, pe. Maluoy ka na ako. Pag-online na, please. Anya, day, kumusta man imong Raed? Wag yun, day, uy. Wag yun siya mag-online. Na, kalimti na to si Raed, day, uy. Hala, si Raid, nag-online na. Nag-message din ako. Akong basawan. Okay lang ko. Pasensya na dugay ko reply. Kay dugay ko naka-online kay nagupa ang akong cellphone. Bag-ura ko nakapalit. Ako sing replyan. Unya, lipay na ka nga nag-chat-chat na mo. Siyempre, best, no? Ambot ba, oy? Sobrang kalipay nga kung gibati nga nag-chat-chat namin ni Raed. Wala. Uwan sa maning message ni Raed na ako. Pagtarong cute og eskwela, ha? Kay sa imong graduation mo, anak ko. Amping pirmi. Yes! Yes! Mari sila i-graduate na ako. Oh, Raed, magtarong yung eskwela, promise. Kinahanglan na gyud kang mo-move on, Besh. Jane, Tanawa, ha? Ingon ka mo ari si Raid sa mong graduation. Pero may Raid bang napakita? Wa! Maugyod, day. Gikalimta na kaagto, uy. Mulang? Unsa tong giingon nimo? Wala siya chat-chat nimo? oh, besh. Ayaw na paghandom ato niya, uy. Ay, ned ay maayo ay. Nakoy amigo, akong ipailaila nimo. Aron dili na ka maghandom atong Raid. May pa, pangitain naglaking atong amiga day, ang malingaw na. Joshua, ako na yung amiga, si Joyce. Hi, Joyce. Hello. Kagwapo niya. I love you, Joyce. Joshua. Ay, sabda nga, peskur kay ko. Ang tinuod, bisag mag-ulan talaga ila. Malahin akong pagbati ni mo. Joyce, hatag ko higayon nga mahalon ka. Joshua. Sugtay na lang si Joshua, day, uy. Day. Hibaw ka, day, no? Swerte kaayo ka. Nagpanguyaban ka ni Joshua. Kinagan kayo nakagusto ng Joshua, uy. Ayun na nagpaantusa ang tao, uy. Salamat, Joyce. Ngayon mo ko gisugot. Buotan ka, Josh. Ug nakita sa ko nga tinud-an na yung imong tinguha nako. Maong angay lang sa tingali nga sugton ti ka. Salamat yun kay Joyce. Magkanaom ka. Ambingan ko ato relasyon. Hala, uy! Kagwapo mo din mong uyab, Besh. Ikaw, gid Jane? Bitaw! Uy, Josh, ang pingin taon nga akong amiga, ha? Kay buuta na ba yung taon ni? Ayaw, ganun taon ni pasakit, eh. Ay, magkabala ka, Jane. Pinangga kinan ako. Kay mo nimbayan na akong gipangandoy nga ako ikauban sa tibuok ko kinabuhi. Daon sa man ko, eh. Usa na kapuan sa kami nagkauyab ni Joshua. Pero, nganong lain man nagipangita sa kong kasing-kasing. Nganong hangtod karon, si Raed pa man ang akong gihantong. Unsay buwag? Joshua, I'm sorry. Dili na ko kaya. Unsay? Buotan ka. Gwapo. Naani mo gipangita sa kababae. Pero, wa ko'y gugma nimo.
Joyce, Gisugot na lang ka kay gusto ko makalimot sa lalaki nga akong gimahal. Pero hangtod ron, siya pang niya sa kong huna-huna o kasing-kasing. Maong sorry makigbuwag ko ni mo. sakit kini mong gibuhat ako, Joyce. Pasaylo ako, Joshua. Dili ko gusto nga mapapretend nga mahal ti ka. Pero ang tinuod bisag kamay wa ko'y kugma ni mo. Kinuo ko. Mausap ta ko. Pangita na naglaing babae nga imong bahalon. Ayaw lang ko. Tungod kay wa ko'y kugma ni mo. Sige. Kung may imong gusto, huwag ko mahimo. Sige. Pag-ayo-ayo sa imong kinabuhi. Joshua, I'm sorry. Dili ko tuyo ka pasagatan ka. Pero dili ikaw nga akong gimahan. Buang ko. Tanga ko. Nganong haptod ka rin sirain pa man ang liasa ko kasing-kasing. Gano man. Hangtod karon, siraid gihapon ang akong gimahal. Ug nangandoy ko nga usa ka adlaw ni ana, magpakita siya nako. Kanimo Joshua, kung namati ka man karon, sorry sa akong gibuhat nimo. Inhin na lang ko to, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.